Good morning. So karon day naaray mi sa Medina. Unya kadlawon nga dako ramong driver layo kaayo ang ulan. Ya kami dere. Kasi angkol amo ni angkol ang amo ang minyanitahan. Kasamo Kami ka lang sa badaan lang. hala unya amo ang buwak si milyon. Nindot lagi niyo siya nga buwak. Unya among kandila is wala ba? Kani una ang Ha? Ano na ang nag-ilis ka dito? Dito rin lang natado dahil. Magpadayon sa pag-ikot maong pag-alagad kanimo. Pinaabin sa imong anak na si Kristo atong manuluwan. Mahayag na ang langit sa kasilaw sa daw, ubang horizon, ubaling awit sa Diyos. Dinig na ilong patak ng matugnaw sa sayong kabuntagon. Ihalag kanimo ang pagbati o pagigugmang Kristohano. Pinaaming haranang matinuron. Inyong matatamtam sa tanang panahon. Dawat ang itanong na kahilan man sa iyong kasing-kasing. Buhi ang kanunay sa inyong magtanggap na walay pagpugong. Usain soon, ayaw na pagmadudahon. Kay kini among hala, dilig yun mulubad sa kahangturan. Wala ang kahadlok sa inyong pagpuyoning atong kalibutan. Inyo lang isabtan ang Kristohanong panag-uban. Musaig soon, ayaw na pagmadudahon. Kay kining among hala, dilig yun mulubad sa kahangturan. Amin. Oh,
happy birthday. Happy birthday. Adlaw Pinoy, adlaw Pinoy. Pinilo na lang kanimo. Kung sa among pagkakami, buawin na lang kanimo. Amo nga panghinauton, nahitawang malipayon. Kay mo awit kami sa imong happy birthday. Happy birthday! Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday to you. May buntag karatong tanan no magwasa ka lingkod sa tingali ta. Sublang sa ilang iyang buwak. Lingkod sa ta kay magwasa ta karon mag-message sa ta. Mag-Bible. Tapo kila iki akong Anong buwak? Basta nang kandila dito. mag-message sa tingali ta atong kuan atong ipakuan sa atong celebrant kung sa atong paabot sa iyang adlaw na tawhan karon. Siguro ako na lang tingali una. May buntag karatong tanano. Una, pasalamat sa Ginoo nga safety sa nang among pagbiyahe karon kay grabe gid nga ulan. Usahay gagakuan si ik sa kuan kaning kasada kay tubig merito ana ang tubig sa ulo sa kuan kanang rayka. Salamat gid Lord nga safety among pag-abot dire sa akong mga kauban o niya kami karon Lord sa balay ni pare manako ni si kuan Ricardo ug si Ma'am Alma alang sa kasaulugan sa adlaw nga natawhan nimo pare pila na ba na dana? Pila na ba? 56 na. 56. Salamat Lord sa mga katuigan nga nalagbasan sa akong kumpare si Pare Budok. Budok man akong naandan sa una dito sa Mapua. Hinapon ta Lord nga dugang pang mga katuigan nga mabot sa iyang kinabuhi. Ingon man sa iyang pamilya Lord God. Unsa man ang mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo dapat bapa sa ilang style nga laban lang gyud ta, di ba? Kay ang mga problema nga maabot natin kasulbaran gyapon. Busa ato lang ginap ngayon sa Ginoo nga kung unsa man ang mga pagsulay nga gihatag sa Ginoo sa tagsatag sa nato kay wala mo gid kabalo nga iya man tag mga problema. Ato lang gyapon pangayon sa Ginoo nga unta gyapon masulbad matagaan data sa mga pamaagi sa Ginoo nga masulbad ang atong mga problema. Salamat kay kanimo Ginoo labi na sa nag-celebrate karon adlaw. Akong payon kanimo Lord nga unta dugang pang mga katuigan nga moabot sa kinabuhi ni Pare Ricardo sa Boyro uban sa iyang pamilya. Ug mas kanamo Lord nga niya karon katigom. Salamat sa tanan nga mga blessings nga among nadawat usab sa tagsatag sa namo ka pamilya. Ug labi na gid Lord ang blessings nga sa kabaskog sa panglawas amo kana Lord nga kinasing-kasing pasalamat diha kanimo. Ug nining kabuntagon kana lang tingali ako makapagdayeg og pasalamat sa Ginoo. Og pare, happy birthday. O kana lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sunod kinsay maghatag og kuan mga mensahe sa atong unya na nato ipa-istorya ang ato celebran sa last na. Chimong. Kinsay maka para sa atong mga ko. Ikaw diya maring sa mga diya. Ay pagtawa diya. Amen. Buta sa tanan no. Salamat Ginoo nga Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kajoy. Iko, unya na ko. Si Ma'am Alma sa. Ikaw diya pare marinday. Sa man ka diya. ay Ikaw bi.
di ay. Ah, salamat kayo sa pagtagon nga tagan taniya sa kabastos tanan. O salamat kayo sa pagbiyahe na mayo atong pagabot diri sa ilaha. O karon pasalamatan ako ang atong mahal nga kagagahom kay siya mangit atong ginahong pirmi. O pasalamat sa ta ni magbudo lang siguro ko kay 16 na ba yan? Pasalamat ko ni Kuan Budo gid lagi ang ngalan. Budok gid lagi yung ngalan. Unsa magida te? PCB na siya karon og ato pagid pang 56. Atong pangayon sa Ginoo nga. Naari yung tarpaulin oh. Nga mo abot kaniya ubad siyang pamilya o kanakong tanan sad. Yes, Lord. Salamat kaayo Ginoo. O kini lang siguro og daghan kay salamat. Birthday to you. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Sa grasya ngayong gihatag, salamat po na safe po ta ni abot dere bisan pod sa pakusog sa ulan, sugod pa dito sa amo po dere. Safe gihapon ni then Sa anak. Thank you kayo Lord God kay sipsi sila pag-abot diri tapos thank you sa inyo ate kung wala kayo kaya sa inyo ha. Thank you kayo kay gari mo diri ha. Thank you po. Tay, happy birthday tay. 56. Da. Salamat sa imong mga kantay, mga sacrifices nga dito sa una lagi mong pagpangingkamot. Thank you kayo tay sa tanan and wish you all the best and happy birthday. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, sunod. Murag Si Angko. Mo dinhi nga imong kami gibantayan sa among pagbiyahe nga Sa walay mga debit kit. kaulian. Hinaot unta Lord, nga unta tagaan kami nimo sa kabaskog sa lawas, Yes, bantayan mo kami kanunay sa among mga lakaw. Yes, Nga unta nga walay may tabok kanamo ug salamat kayo nga gipaabot nimo sa paribudo sa iyang birthday bisan og daghan mga kakulian nag-abot ka pa siya sa 56. Yes, Hinaot Lord. unta Lord nga ipaabot pa nimo siya sa daghan pa mga katuigan bisan pa man og daghan nga sakit nga nag-abot sa iya nag uban na gyapon ni talipay sakit. Yes, Lord. Now unta Lord nga imo kaming bantayan sa matag adlaw. Ug happy birthday pre. Yay! Si Happy Angko. birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Sunod si Karong murag si Ma'am Alma Oh, si nag-iba. Ma'am Alma na gyud. Good morning, Lord. Thank you, Lord, for this beautiful morning. Salamat, Ginoo, sa ilahang abot. Bisan tuod sa kuwan sa ulan, sa kusugikan pa sa makuha. Naningkamot din sila, Lord, na moabot diri sa among panimalay. Aron pagpaambit o paghatag o gamay nga greetings and pag-ambit sa iyang birthday na tawhan sa akong husband. Salamat kayo ninyo mga silingan namo, mga among ayaan. Salamat kayo ni ining buntagon bisan sa hadlang sa ulan. Ipadayon gid kamo. O ato gyud karon nasaksihan ang adlaw na tawhan sa akong bana. Ay gila. Wala ko magdahom nga mabot ng panahon kagahapon alas 5 gikan ko sa eskwelahan pagabot na ako dire ito siyang ginawa pagabot na ako diya iko pagay ko kalingkod bilingkod siya gikan sa tindahan ingon na siya ikulbaan ko kung ginulod kung saan naman sa kaning pagsulay di mong gihatag na ako. Ingon din siya nga. Kung siya man, iduko ra siya rin out. Tagko, kaya nagsingot, luspad na.
Ingon siya hanggang kuhain ko o haplas. Ikuhaan ako siya haplas, kung ako kay balon, diri ko. Siya naman, mabalik. Kami rabayat ko nalugda na magugpo kay katong nangagi pod. Kalit ka siya natumba diya, may gani diya nasa putson. Anak na gid siya. Kumurag dinurat yung mata. Dadto kumurag kong nakulbaan. True. Gahapon yun, katong nga time gahapon, magi akong ikadlo kani. Lord, iyak ang birthday. Magsaulog pa mi, Lord. So, umoto kagahapon sa daghan na to kong gipubuhat, ipakaon, di pa yun sa tubig. So, to kong ipanguha, masagbot, ikuan. Kaluwi sa Ginoo, hinay. Ibalik ang iyahang kuan. Matunig ko nga, Lord. Ay, taon kaya nga ako nagto nga basig mo landing ni sa hospital sa iyang birthday. So, dili ka birthday. So, daghan ka kung mga plano, wala siya kay balo. So, kagahapon, pag ulit po na ako, gabot man dayon ako maistran siya nga. Nag-usap ko diha sa sulod. Nag-usap ko ni dire. Yung ko nga. Alay dire kung gusto ka mo tanaw, abi niya na kuan ni sa eskwelahan. Pagtanaw niya nakita, uy, naman niya akong picture. So, gang mauni sila gang bisan sa kalisod o sa atong naagian. Wala ta nagbiya sa Ginoo, giubanan ta niya. Ug niya ni karon bisan tuod wala diya ang upat ka mga bata, pero naa nagrepresent sa tanan sa imong mga anak. Atong isa ka anak si Rick. Tuod kada magidunta nga naat ang tanan karon sa imong adlaw na tawan, pero di man nato malikayan kay ang usa to sa layo, ang isa nag-training sa pagkapulis, by June ato mo uli. Ang isa si Chichi, gaklase, dili maka-ipsot kay exam. Si Ninyo, dili mo kuan kay birthday po siyang anak pagka-Monday. So, pamilyado naman, sa minsaw na ito yung pag-uli, murag na daw po nila inlakaw. So, kaming tulo, magpasalamat ko kay naapod mo, kauban, karon sa pag-celebrate, niya po, ako pong yangi ang ako mga kauban, mga eskoled, mga maestra, na maambit po sa adlaw na tawhan, o share po, amo po i-share gamay na blessing siyang adlaw na tawhan. Wala ni siya expect ingon siya gapon. Magpamanilita ka? Pagmanilita? Wala mo ko gikumpak. Man, nga nung nakasense siya, siguro, nagtanaw siguro siya pagdiko rin. Dili ako magbanyan, bantay ka lang ha. Wala. Kami ni-rek-rek. Tagwala talang uyabi. Kaya minahuman kay tungkol sa kabisi po na ako. Inset na ginamo karon. So, mo to, kaganiya. Hindi ko marik, murag na inagserbato. Kuhan kay, kung gawas ko, tingala na siya. Gawas ko. Pag sugo ni gitar, ikaw na to siya. Daan lagi ko. Siya nga. Apay pa ako gitaguan. Iyabing ko ayaw. Is paribujon ginana sa larin. Dito gang. Ako niya, akong pangayoon sa Ginoo nga muabot pa ang imong edad, inon ka. Gang muabot ang atong edad no 100. So mao na atong pangayoon sa Ginoo nga muabot ang atong edad by 100, still kicking and willing. O dili ta magpugpog kung pugpog naman lang na di na sa pagsugot. Isod kaayo nga magpasilbi kita sa atong mga anak nga kuan kung ugali ato pa yung sa Ginoo, kung kuan anak nga time kung gusto na niya dili nang tamag pasilbi sa atong mga anak kay ang atong mga anak na iya nga pamilya, pero ang tanan gumikan sa atong mahal nga makagagahon. Wala siya tanan ang nagiya ka nato, siya tanan ang ka nato ilabi na sa atong adlaw na panginabuhi. Yes. So, happy birthday. I love you. Yay!
Ay. Doon na siya kasabot sa iyang gibat. So ako sa pangayon, Lord, kining tanan nga niya karon diri, Lord. Tagais na sa kabaskog sa lawas na binaginoo. Sila ginadlaw-adlaw nga panginabuhi. Dugangi sila. O dagang grasya, o bubuhi sa dagang grasya. Nga kuan sila. Usay tawag anak sa Binisaya. Magapadayon sila. Sa ilang inadlaw-adlaw nga panginahanglan imong gayanan Ginoo. Bisan pa kaniining kalisod karon sa Pilipinas nga pituhan gid ang tanan nga katawhan. So Lord, ikaw man gid ang among amahan, ang among makagagahom sa nga tanan wala kami mahimo kung wala ikaw. Ako pagayon kanimo ang tanan labi na sa ako ba Lord. Gayri siya tagai siya sa iyang lamdagi ang iyang nauna nga hapsay ayaw kabalaka sa akong mga anak dili siya ga problema kay naa ang Ginoo nagauban ka nato nagagiya kanila puhon haloy ang Ginoo manggadit ni ang duha so mauna bisan luyo sa imong pagpaningkamot sa kalisod imong naagian kabalo ko ug unsa kalisod ang atong naagian ning walog o madandog na kalibutan. Naa kita nagpabilin kay naa si Lord. Iabot sa 56 years old. So Lord, dugangi ug lugwayi pa. Mao to kong hingon Lord. Iabot in taon kami sa 100 years. So thank you Lord. Happy birthday, my love. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kulan sa bulak. Lord, salamat Kulan sa bulak ba? Tasa. Niya kami karon, may magdahom o ako ko magdahom. Ukoy. Ukoy. So, salamat kayo sa ilang pagbiyahe gikan sa layong dapit hangtod diri sa uwan. Miani sila aron lang gayud sa pagkanta kanako. O ako first time ko pagini sa akong kinabuhi. Na gimanyitahan ko. O first time sa nga Tubig. naisilibrar niya. First time pag-isal sa akong kinabuhi. Uy. O niya, kung salamat kayo sa nga sa kabaskog sa lawas ng tanan, upang sa iyong pamilya, sa tuwara dito, apan, yapil na ako sila kay ikaw man ang tagihan namo, wala masagami mahimo kung wala ikaw. O, ang akong di na ako tingataas kayo, wala ikaw. Ang ako, ubok na ni. ay, ubok lang. Ako, salamat kayo sa tanan. O, sa mga sa kakuklian sa kinabuhi na niadapon kami karon uban sa sika pamilya. Ako ko magaling pag-istorya ron. O dako akong kalipay na wako kasabot. Dako kaugalingon nga inaani di ay ang panagdait, panaghiusa nga bisan layo ka mo nga akong ka-imagine nga akini tayo sa una dito sa Mapua. Niya mo karon. Wala na ako. O sa lagi namin sa salamat ko sa inyong tanan. O sa dagan sa panahon sa kay balo basin nasa ko ikasir sa inyo. Thank you. Ang Ginoo sa naging tanan. Basin na day basin dito kay balo. Bitaw. Sa dagan sa panahon. Mao. Murat ako, salamat kayo sa tanan o mayong buntag kaninyo. I love you tanan! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Amahan mo nga anak sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuan ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, naingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Pinunuan luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Usap ang kaibigan ang nalipayon. Salamat sa Ginoo, ipadagat ikaw karon. Hinaot paunta, Malakat pa nga katuigan, kamuhamot sa imong kaigsoon. siya nga among madawat sa tagsa-tagsa namo ka mga pamilya. Ug salamat sa Lord ini mga pagkaon nga nagkaroon sa among atubangan. Salamat Ginoo sa mga kamot nga naghikay ni mga pagkaon nga among pagasaluhan karon. Kini tanan amo kani isalig pinagi sa mga tungan ng Panginoong Hesus. Nga mo'y buhi ug nagahari ang Hesus sa kangkuran. Amen. Sa ngalan sa mga Ang pumaraming nianitas, yung mga pinarigay. Pagani na mo din Kanapay na. Ayaw pag-ginti ba ang Yeah. suman. Nilaburan na ba? Paborito ko na yung sa una guys. Nilaburan. So ang suma na ay pilit na apoy. Abo lang hoy. Yun nga. Kanito yung kababayan din. Si Mama Austin. Huwag nakalawang sa ginidrila ni Ma'am Alma. Sa bulbudo di ay ang birthday guys. Ya karon guys, di ta ka-upload ay nagkuha na. Dugat ko tawa ka imo ba? ano man? Joy, dali na Joy. Lambot ug nalimukawan. Wala pa rin ka dito nakakuan. Wala, karag-karag sa ko. karag-karag eh. Ako nagmata. Ako nagmata kuan nang alauna. Wala rin ko nakakatulog. Sa uma na pinagahi. Pinapoy pinahumok. Imo ba mo na imo bi? Ako, anak ko, di na ko katulog. Di na sa jay katulog ko pag bata ba yan yun? Dapat Basta ni mo abrian. Dapat na ako nga nagsilbato. Ay. Na problema may ma'am kay Ignan mo na sila gapong nga ipa sa kandila, wa man nakapalit sa kandila. Ano di ka Asa mo lang hoy dani kanina. Lang hoy. Namukawa sila dito na naaman diya. Ay wala ko sa tingin nga sabi manawag sa kandila, pagka sa kandila kay nanda na inabaligya. Ano na impas gani kanang ko pag mata na ng mga tao sa balay. Ano, di dato kandila karon. Iko nga pag mata ba yan yun, ay ko dia pagkatumatay ko. Nagsilbato. Di mini mo abrian. Uy, tulog. Ha? Tulog na siya. Alaga pa binod, eh siya namo. Nakadetect na lagi sa ato yung nga. Talan hawak. Kanda sa ato ha? Pwedis? Oo, magpapagkuhin siya. Ray, kinista na ko kung hindi mo pa rin tulog barika, kaya maglakaw ba yan. Di siya, wala pili sa kuwan. Uy, pa rin natulog ng galas na yun na. So, wala kasaba mo. Pabayan ko kay... Ang pamati siguro siya nga. Ako rabe, isa nagibot-libot pa din sa balay.
Kuhan, lingaw. Di, may kape si Ik-Ik dahil dyan. Ay, makukabalugan.